Praise the Lord. Maayong buntag. Kumusta? Salamat kaayo sa Ginoo. Praise the Lord. Salamat ini nga pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo kanato nga makadungog na putag pulong sa Dios. Maayong Pasko sa tanan. Merry Christmas. Kumusta inyong Pasko? Merry good? Ha? Merry ba inyong Pasko? Oh. Kanang merry joon. Malipayon. No? Malipayon. Salamat kayo sa Ginoo, no? Malipayon. Una'y kinabuhi igsoon nga naas Ginoo. Salamat sa Ginoo nga inyo nang iabrihan. Sabi ninyo mga kaigsuonan, usa sa mga butang na makahatag na ito kalipay, kaya naman pulong sa Ginoo. Walang may lain. Niya, kung naagan itas Ginoo mga kaigsuonan, naadin na ang Ginoo ka kalipay. Ha? Walang laing kalipay, kakalipay ang kalibutan na temporary. Kamingon ko temporary, isang pag-unsa kalami sa imong sakyanan, inigbagyo, mamakot. Diba? Oh, ikangkang mo ba? Datugang lubi, datutag pusti. Diba? Bisag wapo kay kagbalay. Dili ka panghampo. Kay hangin. Mapalit po nga to. Matuwang, mabungkat. Wagyoy mo barog aning kalibutan na. Nga kining pulong sa Ginoo, maulamang ni ang nagpasalig na magpabili ni hangtod sa pagpalit sa Ginoo. Ang pulong lamang sa Diyos. Bisan pag-igang, bisan pag-init, bisan pag-ulan, bisan pag-unsay mga pangitabo, simbaha kanunay Diyos. Palapakan na ito ang Ginoo. Para ni hinungdan, o bali ang rason. Hallelujah. Dili ko magmahay nga nangalagad sa Ginoo, wa ko nagmahay. Nga nangalagad ko buhi na Dios. Nga naman, kay nakita na ko, unsa ka maayo ang Dios sa among kinabuhi, o dihapon sa imong kinabuhi. Tamat ko sa Ginoo nga, ang Dios maayo. Maayo niya. Wa, bisan pa kung sa imong madawat karon dinhi, dili yun na ikatandi sa imong nadawat nga kaluwasan nga naa ni Dios. Wala tinuod. Kay ang espiritu sa Pasko mga kaigsunan, ang pagpaila sa Pasko mga kaigsunan mo ni ang spirit of giving. Di ba? Paghatag. Nga mao ni ang usa sa mga tumo nga atong makitaan, gitawag ni siya blueprint. No? Sa may blueprint mga kaigsunan, mao na pinaka legal sa papel mga kaigsunan. Kana bang nagsulti siya na tinuod jud ni. Unya usa ka blueprint sa Jesus ang atong kinabuhi mga kaigsunan nga si Kristo nagpakamatay sa krus ug nahigugma siya ug gipasaylo niya ang tanang tao. Unya usa ka blueprint ka ato usa ka maangkon nga mga Kristohano nga kinahanglan mahigugma sa kanila. Mga tao nga suko na to, katong gikasupa na to, ato na silang pasayloon. Ato silang pasayloon. O silang higugmaon. Okay, nini nga kabuntagon mga kaigsunan, tuguti ko nga makahulan sa imong igulungog. Juan Kapitulo 15, ang mensahe sa Dios, dinhi makita sa libro sa Juan, Kapitulo 15, versikulo 12, alang sa Juan 15, 12. Alang sa pagkahon, nining pulong sa Ginoo, manindog kang tanan niya, katong naay dalang Biblia. Katong kung may Biblia, tindog ihapon. Praise the Lord. Ang pulong sa Ginoo atong basahon diha sa libro sa Juan, ingon dinhi ang basahon hinay. Puso, basahan ko ninyo din na sa hinay. Mao kini ang akong sugo. Paghigugma ay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Mag-ampot ta. Amahan namo kalangit nun, salamat kaayo. Niini nga kabuntagon nga ang imong pulong mapadayag sa insaktong paagi. Masabta namo kini karon pinaagi sa balaan nimo nga Espiritu Santo na amoy imong ipadala nga moy among matutudlo. Salamat amahan nga ang matag usa mo dawat ni ining pulong karon nga malipayon. Moangkon mi sa among mga sayo diha sa pulong, sa buhat ug hunahuna. Wa mi mahimo sa among kaugalingong barok
Kung wala ang kusog na imong ihatag namo, kung wala ang imong gahom, bihogi ang matag igdulungog karon, ablihi ang dapat ablihan. Ginong Dios ang among mga panudlanan masudlan ni nga kabuntagon. Dili nimo uli nga mao gihapon among kinabuhi, kun dili mahimo kining mabunokon, malipayon nga Pasko sa among mga kinabuhi. Thank you Jesus Christ, among giputol, among gi-cut off ang buhat sa kaaway, bisan ang garbo, among giputol sa ngalan ni Jesus, ang kabalaka, ang kahadlok, ang anxiety, among gi-rebuke in Jesus name. Salamat mga kalingit nga karon ini orasa mohimo kag tabang, mohimo kag milagro ngadto sa tao karon nga ning adinhi. Salamat Ginoo nga imo ko kanunay ipaluyo sa imong cross, nga dili ang akong kaugalingon mo'y makit-an kun dili ang imong himaya mo'y mudan-an in Jesus name. Amen. Lingkod tayo igsoon. Hallelujah. Yahapon ang giuluhan mga kaigsunan, loving others. Pagigog mga to sa uban. Hallelujah. Unya ini nga mga expression nga gusto nga mapaabot gyud sa Ginoo diha nato ning hatag siyang sugo. Nya dili lamang kining sugoa para lamang ngadto sa kinabuhi ni Juan. Dili lamang si Juan ug ang iyang mga apostoles mo gisultihan ni Jesus. Dili lamang katong iyang mga disipulo nga nagsigig sunod-sunod niya kay katong mga tawana maduha-duhaon, madudahon pagyud. Maduha-duhaon, madudahon, hambugiro pagyud tukuban. Over my dead body. Anak kay Pedro, di ba? Mahitabo na Ginoo, muanggi pa na sila nako. Pipila ka mga adlaw na magbudhi ka nako, patyon ko, ilansan ko sa cross, mamatay ko, para sa mga sala. Siguro inana ang mga istorya ni Jesus, Ginoo. Kauban niya ang iyang mga disipulo. Ingon ni Pedro, katong bata-bata niya. Sa kumpiyansa, ang mga side-side kick ito. Ginoo. May tabo na. Agi na nako. Ako'y unang ilang anak. Kasi, di ba? No. Hindi kumpiyansa na. Akong gatikar. Kasi kung ka anak apin. Sukon ka kunay anak. Di ba? At ito yung mga sukon na itong higala. Di kayo kumpiyansa ng sukon sa higala. Kaya mo ay mudaot na ito. Natatanaw rin mo. Sukon. Sukon. Tinukot na. Biblical na. Disciple ni Jesus, gihimo yun sila nga ming usap. Ming buntihi. Biblical na. Una naman padayon. Hayahay na ko, dako na ko posisyon, dako na ko ranggo, dato na ko, kanang tawhana, di na nakahimo na ko. Kung ako'y mo leader din na. Diba? Mga una-una ka na to, na tinawhan nun. Bantayanan. Naa na gani nga murag ikaw na yung una, ikaw na yung dako, ikaw na yung labaw. Una na gani ka nga, murag bright pa ka niya, bright pa kang pastor, una na dito ta anak, maayo ba kumuha ng pastor ko? Review ka ng zoon, baby. In Jesus' name, yawa na yun na nagdomina anak. Okay. Oh. Bantayanan ba anak kayo? I is a middle of sea. Pag ako na gani, kita na gani, mo na gani magunahuna, na kamao na gani ka, ni na gani ka matambagan, ni na gani ka maistoryahan, nagpasabot iso na hinahinay na kapag-train sa imong kaugalingon para paglakaw ngadto sa lapat nga dalan. Hinahinay na bakag gama o dalan nga imong hanang o nilabot ang Ginoo. Ikaw na. Di ba? Sa mga bantayanan nato mga kaigsuonan. Si Pedro ni-deny. Si Pedro ni-deny ni Jesus. Inood na. Dili na siya ordinary sa istorya lamang. Dili ka pangaran niya o ni pangarasti na hangtod yun sa tigil ko mabulan ni mga saan. Pero sa pag-conservate na magiging ko mabulan ng sipahana. Ay, agad. Kinahanglan, Lord, dili ko mabulan ni mo kay magunahon na ka din sa aning simbahan, magunahon na ka. Magunahon na
dayon sa igsoon nga dako na ta. Pero magunahon namin na Lord, di yung ko mubulan nimo, hawiri ko kanunay, nga kanunay yung ko musimba nimo, kanunay yung ko magpagamit nimo. Ayaw yung bulag sa Ginoo. Ayaw bulag sa Diyos. Ayaw yung garantiya ang church, ang simbahan, na di ka mabulag. Ano man kinaghan yung mga tao, isulti na ko, anak. Oh, nagulat ko. Wala pa din ako. Hindi pwede magsaad-saad ka kasi pinto ni saad, Ginoo. Kung naitaw mo patay nimo, naitaw mo pundahin nimo. Katingaw, ginasulan ako, Ginoo. At abot sa time na si Jesus, kinakop na, kailangan ito, wala. Kailangan na. Buka na. Ingon si Jesus, dasi kayo. Kasunod-sunod ko. Sidekick ko. Doon kayo ni Jesus. Doon kayo. Kanunay. Oh. Kanunay nga anak ko. Kanunay mo silang picture anak. Sinuwang kagarantiya. Dili ka kagarantiya. Ano man? Kay dili ganita, kung dili ganit ka mulihok, kauban ang Diyos, dili ikatabangan. Wala nga love one another. Wala respect one another. Wala mga moto sa uban ng mga grupo. Brotherhood. Camaraderie. Solidarity. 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 Balik ko. Oh, brotherhood. Kasi ang mga unity. Oh, nama po siguro nag-acro. Nama po siguro nasa acro. Nama po na sa mga grupo. Mga grupo yung anak. Nabananay sila. Bananay sila. Pero kalibutan na. Kita mga Kristohano, labananay ko ta. Labananay. Kaya hindi pa po na Kristohano. Hindi pa. Kung apil mo mo noon. Ayaw, kita mo ay masakitan kung ang atong kabaro, atong kauban na Kristohano, may pakon, kita ay masakitan, apil. Dili dito maglimakanay. December, January, sunod natin. 2022 na. Dapat bago na takaroon. Amen. Hallelujah. Pag 2022, kita may mga tao, labananay ka. Huwag makapanghilabot mo, basta kayo maglabananay ka. Ha? Kisa may makapanghilabot, daghan kayo ka, maglabananay ka. Nga naman, maunay gustong tuloy sino. Kanang labanan na yung word, mga kaisulan, kauban na iba. Dili nyo ba? Ay, sige, pastor. Labanan na rin, pastor. Okay. Isulong, sige, pastor. Tabangan na, pastor. Dili na ba, oh. Bota ko ipasabot, kaya nagtabangan ay, likulay, di nasigay ba? Di nasigay. Kung naay na utod, imong dipinsahan kung ginako. Sister. Isukon mo na nato, sister. Kauban mo na nato, sister. Di kayo mapit. Ni apil na po kamarites. Ni apil na po marites. Kadura. Kung naabit tayo ng prank nito. Sa kinabuhi ng Kristohano, kinahanglan makamao. Makabantay ta, nga walay lain, nga maglabananay, tabanganay ang baro Kristohano. Tanawa ron, ang politiko, di ka kahingon, ang politiko, mga kaisunan, mga buotan. Di ka makahingon, nga mga politiko, maayon kaysaad na. Pag resulta na, laglaganay na, system, sunod ka mga higay. Tinuod dito na. Ako ning-agi mo ko pamulit-politiko, ning-agi mo ko. Pag grupo pa, pag sugod, grupo, sugod mo to. Kauban mo to. Pag doon na kayo, ugma na yung kampanya, tuwa na, naglain na. Ngayon, ako rin po tayo. Ako rin po tayo. O, apil mo malang sa'yo, paghatan na niya to. Lagi, gusto mo tayo daw lagi, munata ko ta. Hindi ako. Pituan mo iban, sila na may putaran. Wala magkilabot nila. Ay, lugay ako. Wala, bugaw kay politiko. Ingon ang Diyos, muna ang tuyo sa kinuungan ng isulti niya. Kaya gusto niya na maog yun ni hawiran o blueprint sa mga taong Kristohan. Masa din kini mao ang akong sugo. Pag higugmaay ka mo sama nga ako, nahigugma ka ninyo. Awa. Iklaro yun sa Ginoo, ingon siya, pag-higugmaay mo. Kaya katong mga disipulo ni Jesus, nagsige nagtanaw ni Judas. Nani. Sige na sila muna-una. Kinsa kayo pudlik. Sige mo, no? Kinsa ka, no? Kailangan, pinigil pa.
Di ba? Nagsige sila trabaho. Mo gini. Mo gini. Pero ingon sa pagigugmaay kamo kay ingon sa nini, pagigugmaay kamo sa mga ako na higugman ninyo. Usa-usa nato gihigugma ka sa Ginoo. Unsa may bayad nimo nga ikahatag nimo kadto sa Ginoo para mapadayag mapakita ang gugma mo sa Ginoo. Mao po nang nahigugma kasi mo sa tao. Amen. Sa ako pa, way away ka mahitabo. Ano man, naaambog mas Ginoo. Walay bungol, walay dumog, walay bisan unsa nga mga programa sa kaaway, maka-intro, makasulod, maka-abli sa imong kinabuhi. Makapuyo diha sa imong kinabuhi. Ano man, kay naa ang gugma sa Dios. Amen. Mao ni, gugma nga itong ibutang na itong kanunay sa itong balay. Gugma na itong ibutang na itong kanunay sa itong kasing-kasing. Dili gugma tawhanon. Dili lang manganay. Amen. Kung wako kumingon mga kaisonan nga na'y naglamang din isa. Kaya lamang din. Una ko tadayon. Tanang punto na lang sa isulti ba? Tadhaan niyo huga-huga. Ang tuyo sa Ginoo, higugma ang imong isig na tao. O sa nila paghigugma sa imong isig na tao? Kanang paghatag din mo ang panahon na tulila. Bible study, prayer meeting, mo invite ka nila, muhatag ka nila mga musangyaw na nila. Kung ano yung usa kapag kailangan na higugma tangat ko sa itong isig na tao. Usa na sa mga butang, mga kaigsuonan. Na dili na tutubutan na ang yawa mahimong usa sa mga kanabang babag o ang kawalan doon usa ka babag. Atong tugutan kini mao ang mga sugo nga paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Usa kini kapaagi nga diin ang Dios magpakita o nagpakita nga gusto niya nasundog nato nga mga Kristohanon nga kining gugmang Dios nun. Sa ato pa sa Espiritus Pasko, karon kay Pasko man, gitawag man og pagkataos Ginoo mga kaigsuonan, nag-celebrate ang tibuok kalibutan Pasko. Di ba? Manghatag ang uban gani, magbutang gani medyas. Magbutang og medyas silang putahan. Unya ang uban na lang noon, maghuna-huna na lang Ginoo tong medyas. Oh, naay nagkuan ana nga tingala siya nga magwes sila sa medyas. Ay mga tao bitaw nga nagmay kay mga uto. Magwes sila sa medyas. Nagbutang-butang mo ng medyas sa inyong bitana no, putahan no. Oh, butang-butang siya puta. No, butang-butang medyas. Kaya kanang wis na sa medyas na isulod. Asa man siya nga, ingon siya nga, katong bata nga, wis siya nga, naikindi tong medyas. Kaya nga sa bata, maro ko kay bata, atang. Ang wis niya siya, akong wis aning medyas, nga naaning tsukulit. Kung ang gabi naghatog yung papat tsukulit, ay nasakpan. Si Papa man ay mo tighatog ng tsukulit ito. Sakpan siya. Kaya giat nga man siyang anak, kinsay mo hatod yun dito sa tsukulit. Naghatod ng tsukulit. Ipasiga sa bata ang suka. Ikaw man di ay niya pa. Ikaw man di tighatod din ha. Iuwat man minimo. Kaya Ginoo lagi. Si Santa Claus lagi mo anhat ito. Usahay mo din na mga konseptos mga bata. Ang mga bata, dili yun nato tugutan na maghuna-huna sila na si Santa Claus mo'y naghatag. Ha? Dili ko, Santa Claus is coming to town. Si Jesus bimingan ni. Dili ka si Santa Claus. Amen? Ha? Diba? Dili ka si Santa Claus, may naghatag og kugma. Ang Diyos niya. Dili kita, kasagaran dito, atong i-download yan sa mga bata na si Santa Claus. Uy, na si Santa Claus. Suot-suot na Santa Claus. Diba? Oo. Hala na mo. Kaya maunin ako ang paglantaw din nga kinahanglan mahimo kita makasabot. Nga ang Pasko mga kaigsuonan, spirit of love, giving. Ang Pasko, no? Ang Pasko, pag hinatagay, pag higugmaay, way away. Diba? Way away. Lamang yung Ginoo kay na apoy mga tao yun nga, muhatag yun, no? Muhatag ba? Sa kahapon din, nadawag ni pinasuhan. Lamang yung Ginoo, bugnaw kayo. Sabi itong, hindi kayo niya mahano? Hindi kayo. So, then, kung karoon ka giving na, dito ay maha, pagputang mo, si Parik pa. Dili dito para lang sa kanay.
para sa panik, malamig, kadir, ano, lagi kayo yun. Huwag ka mahulog, di anak-anak, hinay-hinay. Tamnaman mo dyan, mo na. Tunga, hindi ka tunga sa ugma na hindi ka tunga. Tunga sa kanon. Kawa ay nangatag. Pwede magkakuwala eh. Luban na yun. Lami man. Lami man. Mahangat ako bahang. Pangatagalan ko na sa uban. Pero ako siguro mahaging ka no? Talag sa ako siguro na. Mahangat ako. O ka na mga baligya ito. Pero mahaging ninyo, lamig siya. Mama, ha? Kabalo na mo kinsa mo nga tawhan ang hatag mo mga ice cream. Kabango na mo ala. Salamat sa Ginoo. Gahapon mo no kayo. No kayo. Lamig ni kayo ng pangit. Panulong-tulong. Pero magwali ko dili ko pwede mo kaon. Anak mo. Kana lang wala pa makawali. Pwede na ko tagaan. Salamat Ginoo. Balik ko gugma ha. Gugma. Ang gugma mga kaiso na pagpailas gugma hatag. Saylo. Sa pa. Tabang. Jangan kamu tabang at sinusikat. Dili kayo magkakita lang kanila na kalisod sila. Ay, katawa na. Ay, kalisod na lagi. Tumanak. Itabo na yun. Walay gaba na may tabo sa taong Kristohan. Uway swerte sa kinabuhing Kristohan. Tanang butang panalangin. Amen. Tanang mga pangitabo panalangin. Niya ako nito o kanunay nag-ampo katos Ginoo nga ang tanang tao na naa sa Field of Christian Fellowship kanunay makasinati sa panalangin sa Dios. Amen. Kanang panalangin sa Ginoo igsoon wa nay bayan. Unya wa nay ngalan. Tanan nga mga pangitabo nga mga maayong butang ang hitabo sa gitawag at panalangin. Amen. Roma kapitulo 13 bersikulo 10 nagsulti. Mahitungod gihapon ni Scoop mga kaigsuonan. Kinahanglan maunit ang application sa atong kinabuhi buhaton nato ngadto Scoop mas Ginoo. Ang libro sa Roma kapitulo 13 bersikulo 10 nag-ingon. Hallelujah. Akong kasama. Ingon sa dinhi, ang nahigugma sa iyang isig katawo dili makahimog daotan ngadto sa iyang isig katawo. Busa ang paghigugma mao ang kakumanan sa balaod. Kung sa kuno mga kaigsuunan, kung ikaw nahigugma ngadto sa Ginoo, kung ang gugma sa Ginoo naa nimo, dili ka makahimog sa laot ngadto sa imong isig katawo. Sa ato pa, gikinahanglan yun ang paghigugma ngadto sa uban. Kinahanglan nga ang Kristohanon dili siya tulay sa kaguba sa uban nga tao or makaamong ka ngadto sa uban. Kundi ang Kristohanon maoy paagi, hallelujah, maoy paagi nga mahimo kang panalangin ngadto sa imong isig katawo. Labaw sa tanan gyud sa atong pamilya. Sa atong pamilya gyud. Kinahanglan naa gyud ng gugma. Naa manggaling suko, na manggaling away, kinahanglan dili gyud malangay, dili gyud madugay. Sa inuay. No? Pailog na lang. Di na lang po ta magsige pag-entertain. Okay, huwag mo. Istorya mo ta ang sayop, ang maayong mabuhaton na to. Sayop ni nga to sa uban nga dili magtutuos Ginoo. Kanatambang na to nila, wala sila nangalagad sa Ginoo, sayop na ato itambang. Pero kay nahigugma man ka, imot yung sultihan sila. Pag dili sila mo to, wala na kay tulubagon anak tungod kay isulti na kanina. Ayaw yung i-download, ayaw tuk-a, ayaw liabi, ayaw tiuni para sila magilaw, mangalagad sa Ginoo. Tama o sakto na lang nga nisulti ka nga nahigugma kanila. Nakakaikahatag ka na eh. Kung wala po, ayaw kong paghatag, kaya wala may kahatag. Ayaw paglon, ayaw pagpa-5-6 para magpaghatag. Ipakita lang ang gugma. Dili ka makahatag o kadaot na tusuban pag naa ang gugma sa Ginoo lihat nito. Tinuod yun. Balik ko na ko basa. Ingon sa diri, ang nahigugma sa iyang isig katao, dili makahimog dautan ngadto sa iyang isig katao. Nahigugma kuno kasi imong isig katao, so may buhaton nimo ngadto niya. Nahigugma man ka, so imo siyang taban. Imo siyang nasigo, di ba? Imo siyang nasigo. Daduli mo siya ngadto sa Ginoo. Kana man kung pagbutang og tabang, paghatag dito ginagmay panalapig ngadto sa imong isig katao, pag makit-an niya na, ma-appreciate niya na, makahimo dayon ka na ug tulay sa iyang kinabuhi.
Siya may mga dayon nga, maayos kayo siya. Bisan nagdumog ko siya, di ko ganahan niya, ihatag. No? Muhatag ka. Ikaw sa dili makabuhat ang tao o dautan ang tao nga nahigugma sa iyang isig na tao. Di mo mabiyag yun na. Ikatulo, ang paghatag o panahon sa mga masakiton. Kinahanglan ko no, nga doon na usap tayo panahon, usa na siya sa paghigugma nga kusupan. Kana dito pag-ambong masakiton, karon na panahon, iso siya ang pag-ambong masakiton. Pero online noon, okay ra. Pero dili online, alisod kayo yung dito nila, kasi COVID. Nga to bito may mga kaisonan sa hospital sa Marcel karon kasuldan na. No, kasuldan ang Marcel, dili na problema sila dito. Pero pag-abot na mo dito mga kaisonan, pagsulay kayo. Pagsulay, pag-abot na mo dito sa time, sa ICU, dito ni Mayor mga kaisonan, gitagpo, gisugat tayo ni. Gisugat tayo ni o kana bang murag sa wording bitaw nga murag discrimination ba? Pag pastor magud ka mga kaisonan, ubos kayo mo paglantaw. Basta ubos, basta pastor gani ang paglantaw sa uban kaya mga dagko bitaw mga tao, mga dagko bitaw nga mga religious. Taas kayo lang paglantaw. Taas kayo sila. Pero pastor gani mo sulod o mga opisina, sulod gani. Down kayo. Gawas na mo. Kanya unang-una yun, ang may sige, nakita na ko ang mata, gawa yun ipansin. Usa dito sa pamilya. Pero daw, bumati man tag ng anak, mga pagkakisunan, ingat, gawas na. Nakapay pagsunod na mo. Malipay ka, masunod ka dito, malipay ka. Gawas. Ang ako pag-ampo sa Ginoo nga makasulod na dito na milagro mabuhaton sa Ginoo. Upat ni Pastor Julia, ako, Pastor Aiden, o Brad Sapin. Pag-abot na mo dito, kaya gumana silang ampo at ilang leader dito ng tao, magawas na. Pag-awso na ni. Wa ko ning gawas. Kaya nakabalo ko nga piling Ginoo nga akong gidala, among Ginoo nga akong gidala dito. Diyos sa mga sinas. Nabantayan ako dito nga sila laing tinanawan. Kaya ordinaryo nga manalita. Wala man tayo congregation na sama sa ilang congregation. Mabito ni kinabuhi, Pastor. Kami dito mo, maningkamot nag-insert ba? Praise God, ang Diyos nga nahigugma sa Rubisay na, si Kailo na, hindi nyo ang atong mayor. Wala'y mayor sa Misamis Occidental sa kanyo. Wala'y tinuod yun. Kung sa kapalangga ang pastor sa Rubisay na. Imagine na ko ninyo ha, pagkanaw mo puro kita, Plaridel, pastor sa Plaridel, wala na tagay pagtagad. Reject na sila. Di-accredit man niya sa NACPIL sa province, naaming ngalan, NACPIL sa province. Di-accredit din na dito. Pero wag mi maka-insert sa mga opisina kay dili. Lahi na mo. Diyan mo. Kay kami rin ako na magpatawag lang o kamong leader kay magwali na mo. Paglain na mo mga Pentecosten. Inana ang dating ba? Ya kami mo insert yung mayo nga. Pero ang atong mayo, kanuna yung grabe din na feel. Kusay malimtan pero naagid ba? Naka si Sir Elma, kabalo na siya. Ang atong mayo sa Luisay na grabe ang iyang puso sa mga religious leader. Iyang pagtagad sa religious leader. Ingon sa napatumandi, Pastor, kato akong gisuko nito. Mahata lang, ilista lang, Pastor. Mahata ito po, Pastor. Kaya iyang buhaton ang Misamis Occidental na ang tanan ng mga pastor magwalig yun na ang pulong sa Ginoong nato sa mga munisipyo. Ang yawa na nita po paagi na patyon siya. Sulod na mo dito mga igsoon. Nagsugat na yun o makakumdod sa imong pagtuo. Imagine na mo, bugawon ka. Tumas na mo, kagalan na din eh. Kapag pagsulog na mo skip, wala na. Bati ko. Nagpalayo ko, magantay mo, nagpalayo ko. Nagpalayo ko, bro. Wala naman. Pasaylo ako. Sukuyo ko. Suko ko na sa layo. Ano man. Naamang gidala din eh. Ginoo man. Gusto ni mo ampo. Ito ko sila ginoo. Gusto ko mo ampo. Di ka ka-insert ba?
Di ka ka-insert kay gitulog na kung kadaan na pagkauson. Palayo ko, ampo ko. Hindi mo maka-insert lagi. Makasulod lagi. Kabalo ni Ginoo nga naa kay plano ni Mayor. Ano ako dito? Di naman may masudlod. Di naman masudlod dito. Nara ko sa tawas. Nara ko sa tawas. Panaw ko niya. Milagros Ginoo ha. Gamhanan ang Diyos. Adto ng adlaw. Adto ng adlaw. Alas 4 na tama si Mayor. Diba? Nakadto ka na? Wala mo na. Ang Diyos na atong gianakalan, dili niya ordinaryo. Dili ordinaryo atong Diyos. Itakyo ko ang ginunggamhanan yun. Lagi. Proven yun na dito. Ningon sila, pag humana mo kampo, nitanaw ang anak. Nitanaw. Kaya si David, nawala ang lagong sa liog. Nailagong diri. Diri man naigo. Nailagong diri. Nawala ang lagong. Ingon anak ang Diyos. Kinanang Ginoo sa i-reject ka, pero ang Diyos, tinuod mo na, rejected man si Jesus din. Rejected si Jesus. Maong yun ay tinuod, basta naakas Ginoo, reject ka. Reject man ta, nagili man ta kayo entertinon sa upan. Kita nagsimbang tinuod ng Diyos, dili ka, yung ka-entertinon. Na naman, kay naatas ka maturan, sila wala sa kalaturan. Pero tungkol kay Gisoko sa Biblia, Gisoko, ingon sa Pastor Irene, Pastor, muhimog yung taglakang, kay sa diya na atong ipandong ang atong kamot, ang mga milagro mo nunod. Ang tuwi ko sa amis. Nag-initiative ni, ako sa kailan ang gigamit dito. Pag-abot na mo dito mga kaisunan, ang puti. Dugay pa kayo. Palayo ako nila. Palayo ako. Pero nag-intercede ko doon. Sa Ginoo akong Ginoo, nawa ko nakahimo atong lunis kung ang dapat ampo. Dugay ko ng istorya. Gahawin ko sa biyan ni Mayor. Yun, mauni. Istorya ko. Sisip yung niya mo. Tagan ko kayo, Mayor. Sige ko istorya niya. Nawala ko sa pasig. Noon siya, habang ko ampo. Wangi ko ampo. Wala niya nakaampo. Dito ko nagmahay. Kung pasilo ako, kaya kung nag-ampo pa niya ang proteksyon, dito sa naiko. Tercero, patiha na. Ang Diyos mo na kaigsunan, hindi mo na. Ano man, nawala itong lagong. Nganit, may abot na nagdiyasong istorya. Abot na nagdiyasong ng istorya kahapon ni Sugat ko. Pastor, naam na bilang kong naghihimos Ginoo sa lihaan ng ato mo dito. Maya sa Diyos. Ang uban ng mga tao may kusultihan ninyo na sila. Patay na na. Patay na na. Masakitan ka. Kay na mga tao mo al kontra sa mong pagtuo. Patay na na, Pastor. Paralyzed na ang utok. 3 na lang ang lihok sa utok. Gamay na kayo. Ningong uban, motor na lang na. Wala sila taga-8 clearance. Kaya di na pasakyon o niloplan. Pero kung sa'yo ibuhat sa Ginoo, wa mahitabo ang ilang isulti. Pagkabot sa Manila, wala na. Pero nubalik maginhawa. Nubalik, idungog na. Kadaghan na si Mayor, ginungog na namatay. Dili na patyon. Kung nagmuna-muna kakaroon ng oposisyon ka, ngayon ka na, mamatay na. Panalitan, oposisyon ka ba? Ang tigas. Lagi ka doktora lagi. Panalitan na ako Di mo kumuto, inanak ko yung kumuto. Sana kaya pinag-iso. Ang Kristohan ng bigyan mo ito, dili malipay sa daotan. Bahala o, asa ta. Basta may pagkangalan na mo na Mayor na ito. Imagine na ito. Mo na hanag-hatag ko.
pabuhi pa sa mga tao naglingkod sa rin nagdaghan kayo mga improvement ka nito. Wala na. Alam na po, pilit man ni huwag mo ko tagain mayo ang ganang kwarta para mo promote siya ngalan. Pero sa ngalan sa Ginoo nga Kristohanon ko, naa ko'y kasing-kasing na mahigugma na tusupan. Insukon sa ilan ko ikaw. Ang atong Diyos na itong yalagaran at pinagpuso. Gamhanan siya. Kinungog na, hapong adlawan, nagtungog na po. Di na ko mo sakay, pinaulawan ako. Hilang na po ko atong niaging adlaw ako katulog, di mo kabit, di mo kabit. Nadugangan ako gabi Tapos ang gabi niya, may na akong tulog. Tinana, ang akong pagtati na ito sa ato ang amahan ko na sa pangluso. Usanak siya sa mga butang mga kaisuunan. Nasa diha na mapalyar ang atong amahan. Palyar ko na mga tao. Pero gracias Ginoo na ang Diyos gamhanan. Sinagluso siya. Nabi lagi. Pag uli na ito, Pastor Julia, pila ganito yung number? 11. Pag ang average sa iyang utok, 3 sugod, nimbalik kong taas. Ning ulit ni, ina na po si Ma'am Aileen. Ma'am, nito o bakas di mo? Isa nito o. Labaw pas pilat ang milagro sa Diyos. Minsan-bisan pagbuwan na lang nakaso. Basta kay milagros, Ginoo mahitabo, buhaton kinas Ginoo. Ayun, sa Ginoo pa. Ikaw mo rin ganahan ako. Pero ganina, wag yung kitingog-tingog. Muna-una sa kuna ko. Ang kitingog-tingog ko eh. Pero salamat kay Ginoo nga kaigsunan. Ato basahan. Katapusan na ni Mateo 3:8. As kay niya kong mensahe karon. Ito tungod kay ito kayo na nagsugod na kayo. 18. Nagingon. Ayuhan ninyo ang mga masakiton. Banhawa ang mga patay, hinlui. Hinlui ang mga sanlahon o hingingli ang mga yawa. Nagdawat kamo mga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pangayo bayad. Ini mga kaigsunan nagpaila o nagsulti ni nga usani kapag padayag sa gahom o milagros Ginoo. Dapat daw ingon sa dinhi ayuha ang mga masakiton. Atong isangyaw iwali ang pulong sa Ginoo. Kay daghan kay mga tao nga nagmasakiton sa ilang espirituhan nga lawas. Dunay mga tao ingon sa banhawa ang mga patay. Dunay mga tao nga buhi pa naglakaw-lakaw patay na ang ilang espirituhan. Mao nay atong tuyo sa Ginoo nganong gibuhi kaniya, giluwas kaniya aron mahimo ka mahigugma ngadto sa uban. Kanang atong silingan, atong mga paryente nga wala pa makailas Ginoo, dapat ato silang i-encourage, ato silang nasigon nga kanang mga tawhana patay na espirituhanon, patay na sila dili sila patay physically, patay espirituhanon. Mga sanlahon na sila, mga masakiton na sila sa ilang espirituhanon nga lawas. Ato silang sultihan, atong tagaan silang tabang. Karon kay Pasko man, exercise, daghan kang bugas, tagay 2 kilo lang ko. 2 kilo lang, o sa kabok tinapa, o sa kabok noodles, pag-expressan na igsoon na mailhan nila na ikaw anak sa Ginoo, unya kanakot hinay-hinay kanang mga tawhana mabalik na, mabanhaw na gikan sa ilang pagkapatay, makailan na sila sa Ginoo. Maunay gugma ngadto sa uban, igsoon taas pa man kaayo ni ako lang ihatag kaninyo nga mga bersikulo para ato lang makuha. Santiago 1:27, Lucas kapitulo 6 bersikulo 27 ngadto sa 28. Kini lang mga mensahe mga kaigsonan na ako ikahatag diha kaninyo tungod kay naapsan ta sa atong oras. Ako kang sayran. Ibutang ni kanunay diha sa imong pagtuo. Nga ang paghigugma ngadto sa uban usani katuyo og tumong sa Ginoo nganong giluwas ka. Ayaw himuang babag. Ayaw himuang babag ang kawalan-on. Ayaw himuang babag ang daghang kwarta. Ayaw himuang babag ang kanagaya sa dili pagtabang. Ayaw pagpadarbo. Kay kanang imong hawiran ug imong naposisyonan karon diya na og tabang na gigikan sa Ginoo. Daway ko ng Dios nini nga kabuntagon higugma ang imong isigatawo sama ka nga higugma ka sa Dios. Manindog ta. Manindog kay Igsoon. Hallelujah. Dalay ko ang ngalan sa Ginoo nini nga kabuntagon. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Lord. Salamat Ginoo sa imong gugma nga walay padlubad. Salamat sa gugma nimo nga diin nagapakita dinhi sa among kinabuhi. Tungod kay ang imong pulong sa Juan kapitulo 3
Versikulo 16, tungod kay nahigugma ka sa kalibutan, imong ipadala ang imong bugtong anak, aron ang tanang mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon og kinabuhi walay katapusan. Salamat Ginoong Dios nga imong ming gamiton ining katapusang adlaw. Gamita ang matag usa, gamita ang mga young people, gamita ang mga women's, gamita ang mga men's, gamita ni Ginoong Dios. By 2022 naami kalag madala usa ka tuig Ginoo, naami kalag madala diha sa imong piilan. Naami masultihan, naami masangyawan, naay tao nga mapag-o ang iyang kinabuhi. Bisan dili madala sa simbahan, basta kay madala na mo nganha sa imong piilan. Ginoong Dios, gamita mi Ginoo nga dili nami magpagharbo kanunay. Lord, salamat amahan nga langit nun, niini nga kabuntagon. Salamat sa mensahe nga di naghisgot din mahitungod sa pagigugma ngadto sa uban. Amahan nga langit nun, tabangin ni Ginoo nga mahimo ming lingkod nga makabarog diha sa imong atubang at bisan pagdalay mga pagsulay. Hallelujah. Ikaw ang among kusog. Kalipay o dalampanan ka namo. Bisan pag naay mga problema, dili mi mapula siya nimo. Ikaw ang kusog kanako. Kalipay o dalampanan, muabot man ang problema, walay makapahimulan, walay makakumpara sa imong gugma. Kung saman ka layo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa pilan mo, hallelujah, sa pagsimba sa di mo. Huwag sabay kalayo ang langit, kumare para sa kanan. Ikaw ang gusto, ikaw ang Diyos, kalitan ko. Ikaw ang gusto, ikaw ang Diyos, kalitan ko. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Padayon kong mga apo, igsoon, para pagsira sa itong mga apo. Simba karon, amahan mo kalagit noon. Salamat kayo Ginoo ning nakabutagon. Salamat Lord God sa mga tao nga ni akaron dinhi, malipayon na nidawat ining gugma nimo. Nga Lord, kay ang pagigugma sa among isig ka tawo, pagpasaylo ngadto sa nakasala namo, pagpasaylo sa among isig ka tawo, usa na kapagpaila, usa na ka blueprint. Lord, salamat kay Ginoo nga ikaw ang Dios. Ikaw ang Dios na magpadayon ng pagiguban ka namong tanan. Panalangin ni o Dios ang imong mga katawhan. Aman nga lang ito, ingon nga imong alagad karon, akong i-release ang imong milagro, ang imong mga panalangin, may kaabot kini nga sa matag-usan ni akaron dinhi. Ako ning i-release ang espirituhanon nga panalangin, material nga panalangin, financial nga panalangin, emotional nga panalangin, mental nga panalangin. Kini mag-aabot karon sa matag-usa in the name of Jesus. Dawatan kini nga kanimo karon sa ngalan ni Jesus, mahitabo ning panalangin sa Ginoo. Mutsisik ni sa imong kinabuhi, mo overflow, mo overtake, hallelujah, mo overflow sa magsunod-sunod ni sa imong kinabuhi karon sa pangalan ni Jesus. Ginoo, salamat ining adlaw. Bisan asa mi mo adto karon ining adlaw, ikaw magubad ka namo. Salamat Lord God sa mga kaigsuonan sa ikaduha nga simba karon nga naa na nagulat sa gawas. Panalangin ni usab Ginoo Dios. Salamat kini kanan ang ginatugyan nimo sa imong pangalan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga Nazaret, ang tanan Ginoo. Amen. God bless. O Dios mga panalangin.